Sigmaw. Beer. Pakaon mo siya sa posisyon. Ay, Lord Big God. Mac. Tita. Habang na, nahagbong na. Pakaon lang. Inis na yung nagagawin. Sige, bili din. Ang sarina ni Dugo. Niwi ang panitida. Magdadawang tanong ang tao, oh. Tao ang tanong. Tanam nam nam agad. Awan tito. Ay, silo. Ang ice, ang mga tao. Big Mac. Wala. Sugar. Sugar. Aga sugar. Wala. Aga. Ay, kay kinaon. Ako. Ano ito sa kanto? Ay, ito sa palit. Ay, ito sa palit. Kasi wala. Wala ba daw? Ay. Wala ko kumata.